Kay bao ba mo kung unsa ni guys? Itagaan migdabong ni Ate Mayet mo to ako na sang giluto. Nya daghan man tagrasya sa garden so ato na sang ipangkuha para isagol nato. Tanawa ko kung giunsa na ako pag-prepare ug giunsa sa nako pagkaon kay para maglaway na san mo kay tingkaon na baron. What's up mga ketchup? Ngayong adlaw. For today's video guys, wala pa ko kay baon sa buhaton ani nga time. Pero before mag-start atong adlaw, kay magkapita. Basta ako no, di pwede magsugod akong adlaw nga walay kape mo nang magpisa tawi. Mo nang nagtimpla sa kog stick nga kape guys. Ambot lang di ko ganahan og 3-in-1 na bitaw. Ang ganahan dyan ako kay stick nga kape jud. Pero butangan ako gatas o di kaya creamer pero gamay ra kayo. And honey na akong pampatamis. Pure na honey na guys. Na ako'y pure nga honey pero walay honey my love so sweet. Oh, tawa mong kamuras kag naa. Pero bahalag wala ko basta kay naaman ko mga friends. And naasad ko yung mga babies nga cute na mong badot-dot. Oy, dos-dos. Mo to guys, after na ako magkape kay naay gihatod si Ate Mayet. Nga mo niyang gihatod. Kay bawa ba unsa ni guys? Dako kayo no. Ako minumduman na sad bay. Joke lang bitaw gitagaan mi ni Ate Mayet og bamboo shoot. Pero ang tawag sa mo ani kay ubod, dabong, labong, morsa mo na siya ang Bisaya ana. Nya lamian jud kay ko ani sukat pa sa una guys wala sa wala mi laing suday kay mo palit na si mama og nyanin. Nya sa hugan namo og kanang tuna nga dilata, lamia kayo Kinumdum jud ko ani guys kay ako mo tigluto sukat pa sa una good. Nya gamay raman kayo to, dako ra tog porma guys pero gamay ra tog unod kay gahi naman tong sa may lower part so mangita tag pwede isagol nato sa garden. Kinakitaan ba ito na ako nga daghan na sang habisunon so pagtan-aw nako guys daghan na sad kaayong batong nya. Kay ba mo po guys pag ora na pag harvest gahapon sa mga batong ini karon naa na sa mga kaunon nya lamia ba yan fresh nga batong uy nya crispy kayo ba mo to nanguha na sad ko mga batong guys kay may na lang mo sagulan to kay gamay ra kay to nya daghan ba may mga on awa mo si Kwaw usara to karon duha na kabuok bag-ob gamay pagay kay na niyang adlaw karon dako na kaayo mo to gipanghurot na nako ang mga batong guys lamia sa feeling ano yung manguhag batong ba nya paghuman kinarasin yung garden nya pagtan-aw sa nako sa mga talong kay dagko naman sad pwede naman sad harvestion so ako wala sang gipangkuha ang talong kay lami ra ba kay naisagol ang batong og talong igisa nya paghuman kay sagulan na tong labong lamia dabong abot basa ubod basa mo na siya nya naa pa jud nabilin ato nga mushroom guys katong shiitake mushroom ba lamia na uy na-excite na sad ko magluto nya paghuman niya ni mga okra paghihapon na guys pero di man ko kayo mukhaon og okra niya di man na pwede isagol dito so wala na kukuhaan niya pati among mga pipino o tanawa daghan pa kayo pero hapit nito sila mamatay guys mo to ni gawas na lang sad ko kinaapa may daghang batong di sa gawas di ay as in yan na siya kadaghan guys taga-adlaw mo na makuha ang mga yana di po taga-adlaw every 2 days siguro kay managko naman dayon ng mga gagmay dira unya gamay ra ba kay ni mga punuan basig mga 3 or 4 ra ni kapunuan pwede na gani ko mamaligya ni pero tanawa ang nakuha grabe yung grasya bitaw bay mo nang wakoy right nga magreklamo init kayo kay grasya na ni nya mo to amo ana di pambalhin ang amo ang mga mukatay nga mga ugulay guys mo nang ipang gikuha na lang nasa nako ang patula nga duha ka buk nga dagko kay putlo naman ni kay mahadlok si mama mo gud diri gud ngana ba kay basig ko nandog halas daw mo tong ipambalhin lang namo ato sa layo ang mga mukatay kay luoy sa gunung uban nga tanom gud nga katayan ba mamatay na lang yan malandungan sa dili makuha nag-init mo nang nanas mi gihimo ato nga garden nya dito na may pambalhin ang mga mukatay to ako nang gihiwa ang dabong humok raman di siya dai pero ako ang gikuha ang lower part guys kay gahi na daw na nya mo to ako ang gipanitan kay kani daw mga ngani kay namatay na daw na lain na daw na sa tinuod lang bitaw guys karon ako kakuano ka nang nyani pa nga dabong kay sa una kay tigpalit naman mi kay hiwa naman daan kana ba hugasan na lang nimo nya isagol na dito dai nimo sa imong niluto nya kani kitibuok pa jud ba mo tong grabe amazing kay sa feeling sad salamat Ate Mayet sa dabong mo tong ako ang ginipis kayo guys kay wala ko kay baw pa bitaw kung gahi ba ni siya inig kakuan nig kahuman ani or unsa pero humok raman sa paghiwa nako grabe kayo bitaw ang grasya bitaw thank you kayo Lord sa tanang grasya yung gihatag sa amua after hiwa ani og hugas wala bitaw kay baon sa sunod nga buhaton pero kasagaran biya buhaton ba sa mayangani kay kumutan og asin di kaya humulan og asin ambot basta ako na lang buhaton sa na kay para basig na pait-pait diba at least mawala-wala sa mga pait-pait niya mo to ako siyang gikuanan og tubig niya ako ang gibudburan og asin pero wala na kayo gikusog guys ha kay basig mabungkag sad mga madugmok nya ana sa dawong anting nga kanang pabukalan daw mo to ako sa dong gipabukalan well pabukalan na to na kay ato sa hiwaon tong uban nato nga ingredients kay lain si gayno mo to giuna nako ang talong syempre kuhaan na nato gibabaw kay gahi man na di man na nato makaon og apil ambot lang no pero usa sa pinakapaborito nako nga utan jud kay ang talong bisag unsa nga pagkaluto sa talong basta kay talong ganahan jud kay kuan na mo to ako na sang gipanghiwa niya ako ang gihumulog tubig kay dana sad hugas kay para dili mo itom kay mo itom man na siya kung dili mo himulog tubig nya mo to ang batong na sad ang ato ang gihiwa kani sad ganahan si kay kuning batong samot na si apitong ganahan po si apitong ani ambot oy tanan man siguro utan ganahan ko ay dili day except day sa okra mo kaon kog okra guys ganahan okirahan ko sa lasa pero di ko ganahan sa kana bitong slimy bitaw niya nga part mo nang di ko mukaon mo to ni bukal naman nya okay na sad na ako nang gikuha ang ubod niya ako na sang gihugasan and ang usa sad sa pinakaganahan nako ang shiitake
kay mushroom nga dried. Sa una isagol ni mama ni sa pansit. Nya una na kong tilaw jo ani kilainan ko sa baho pero kadguyan lamia kayo di ani oy. Mao na siyang gipabukalan na nato nga dabong guys. And chereng managluto guys. Wala na ako gi-video ko giunsa pagluto kay gigutom na mi ana nya unsa na oras na. Tan-awa ra gud ninyo guys. Tan-awa na ara na tanan sa garden. Kung magtanom og daghang gulay sa inyo ha. Bisan pag everyday mo maggulay, pwede ra jud siguro kaayo. Dili na mo kinahanglan pa mo palit unya mas healthy pa jud kay organic. Moto ako nagitilawan alamia kayo. Uy, lami jud kaayo siya lanlanon nya. Crispy kayo nya tamis-tamis kay fresh baya kayo sa garden mo to. Wala jud ako nalikayan guys nga mukhaon og rice kay lami jud kayo pares og rice. Wa kapugong oy, bahala na ni. Nya kalimot ko na aman day ginamos ani day wala pa jud ko kakuno ginamos mo samot kadaghan akong kaon kung mao nang okay ra. So moro to guys. Bye.